Lawan. Ma'am, balik. Lawan. Ako naman nag-iutangan ko. Sige, parang wrong time. Sawa ni mo, SB. Ayaw na na po. Tapos ayun na na yung buto. Sumali na lang siya. Away naman. Ma'am, wrong na kayo na po na. Ma'am, sama. Gani, ina ma'am. Ma'am, Ma'am, wrong jud kayo na. Okay, let us check your work. So, Siksik x ka, ma'am. sub 1 equals 4, y sub 1 equals 2. Is this correct? Correct. X sub 2 equals 1, y sub 2 equals 8. So, if you have this, you have 1 point. Okay? Wala no. Na-dire given, you have 1 point. Ma'am, kung wala, ma'am. Wala kay point, kay wala man ka. Okay, next. Formula 1 point. Y minus 2 equals 8 minus 2. 1 minus 4. Correct, ma'am. Wrong. Correct, ma'am. Check. Correct, ma'am. Correct. X minus 4. Correct. Y minus 2 equals 8 minus 2, 6. 1 minus 4, negative 3. Check. Times up, times up. Kasi tiningan eh. Hoy! Wala, di naman sila maminaw lang kung tumbling ko karon. Hoy, mag-inom na, boy. Mag-Darna, nagyong ko karon. Darna! May maminaw. Wala na yung ma'am. Ma'am, ako ba to? Sige, ako nalaling ko din kamo mag-class. Nga naman ang dirita mag-solve rin, diri na po ang subay. Dapat kayo ay dirita mag-sugot. Diyan ito mag-sumpay. Ana, diyan ito rin. Nagkakaon yung isa. Wala kay gibutang. O, alam ko, talingan. Oh, sabo. Uy, sabo na kayo sabi. Check ko. Okay. Sabang yung buyo. Uy! Kinsay ganahan mo huli sa akong trabaho dito sa akubangan. Kanang kamo kunoy magklase dayon magtabi ang tanan. Ano yung man ang awayan si Agata nga? Kamu nagtabi si Agata, wala man siya nagtabi first time. Maski pagpangalot siyang ilok, hindi siyang awayon. Kamusta na dyan mo? Sige, kasi ganahan dyan magpuli ni ma'am. Kaya mura ganahan dyan mo magpuli. Kaya kami ganahan magsigig tabi. Kaya kung papuli hunog ako mulingkod. Isa man. Anay ganahan magmaistra dito sa atubangan. Sahay, nalabian ang kaayo ka, no? Ganahan mo ka ng
mangisog ko pero diri sa to ang klase, inyong pagklase. Nga kanang iniglantaw ninyo na ako sa tuwang naong, wala na kong kitag abat. Tuwa pa din mo. Hindi ko yung ila-ilara na guwapa kay ka, ma'am. Wala ka nang siya. Ilo mo diha, ako nang trabaho ng mga ilarog maestra, sa di guwapa, ino na ako guwapa para plus. Sip-sip. Kana na gani, di ba ingon ko? If I am talking here in front, do not talk. I will give you time to talk. Bantay karon ha, tagaan ako oras para mag-istorya, mag-explain, diri-diri ka explain. Tagsa-tagsaon muna ko. Tawgon, mag-explain, tanaw na to na yung katabian. Wala pa ganit tanahuman diri ari na busy na mo kayo sa inyo ang answer. Excited na kayo sa inyo ang answer. So padayon ako. Wala kayo mo. Kuan but in. Okay. So next time ha, pag ang solution dapat very sugod, ana ha kay dili ta mga inchik nga nagsugod sa katapusan padung dire. Ikan sa right, padung sa left. Usually left to right. Okay. Dapat ang atong solution maayo kaayo nato pagkasulat, hinlo kaayo para ang maglantaw dili maglabad ang ulo. Kay di ba ang math labad kaayo? Yes, Kay ma'am. na ay x, na ay y, napay mga numbers. So ayun og sulat. That is why kung magmaestra ka or magmaestro ka, mag-major ka og math, dapat hindot kag agi. Kay ug maot pa kag agi, maot patagnaw. Wa na gyud ang estudyante, maot pa kay ang subject kay math. Maot na pud ang una-una sa estudyante, di na gyud na ganahan ma-hinaw. So siguro inyong lantaw sa inyong mga maot kay ginawong, maot pag-agi, maot pa og subject, mo na malangan dahil mong tabi, no? No? Nakita jud ka ayo ato, yes, ma'am. Kinsa man to'y kay nato. Kuya, jud ka ayo na ako, di ay maot og naong, maot og agi, maot pag subject. O, dahil nagsama si Agatha, yes, ma'am. Inuod na imong giinom. Nakita kayo. Pain man ko. Maka-depress mo si Agatha. Mag-joke pa to. Uy, wala dyan siya nag-joke. Anay dyan. Ang tawag na ni Agatha, seryoso ka. Ay siya niyo, yes, ma'am. Abi na ako, naay mo ingon nga, dili matinuod, ma'am. Bro, para manggod ka. Ingon yun si Agatha, yes, ma'am. Wala sa kadungog, ma'am. Wala ka doon. Naingon lagi ko, nga tinuod-ala lagi mo ni Agatha, nakadungog lagi siya sa pangginom. Sa ulo lang na. Padayon naman. Hindi naman ko ganahan mo padayon. Kaya nag-yes ma'am naman si Agatha na ako. Mahalapit ako, ma'am. Tsaka mas mundo ka, ma'am. Ayaw pag mas na. Sige, hindi na ako ganahan mo padayon. Ma'am, maot na ekog na? Ma'am, padayon ka na. Okay. 1 tahon na lang na ako itong gingon niya Agatha. Pero ligyo ko katulong ko niya Agatha. So, y minus 2 equals negative 2 times x minus 4. 6 divided by negative 3 is negative 2. Then multiply. Negative 2 times x is negative 2x. Kani, negative 2 times negative 4. What did I say? Negative times negative. It is? Positive. So plus 8. Uy! No. Na? Ano man eh? Nagdoble naman ang equals. Ma!
SB. Anong nagdoble mo ng equals? Y minus 2 na dapat. Ka SB. So, ibalin si negative 2. Mahimong positive 2. Din nga nung nawala man si negative. Oro na Asa na si negative? Ikaw na ninyo. Negative 2x plus 8 plus 2. Wrong na pod. Y equals negative 2x plus 8. Ma'am, check lagi. So, ba't na yung minus ato, ma'am? So, y equals negative 2x plus Uy, wala ka negative. Wow. eh, pila man ni ka-items? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 items. Ag sa Lunes, 3 items. Ag sa Martes, 3. pila to sa Martes? 5. Sa Merkules, 3. Ay, 1. 1. Sa Webes, dapat, wala. Usaman gapon. Sa mga bakon, ma'am. Oo. Wala naman.